Philippine Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lorna. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I'll say goodbye for the two of us. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City ang atuang tatampo nagdasingan nga Lorna. Lorna, ay kalimot ha. Manglakaw tayo nag-anniversary na to. Mag-date ha. Siyempre, no? Naka-leave na ko, ana. Sige. O pagsalabog nindot kay romantic date na. Sus! Sige, good. Magpagwapa ko para ni mo. Kanina lang ka akong sulubon. Oh, angayan gyapon ka, ana, girl. Naglibog naman ko kung si sulubon ako, ani. Wala, no? Angayan lagi ka sa tanan ni mong napilian nga dress, diha. Ay, time pa, be. Nga ba pressure magyunin mong maayaw yung kaagalingon, ana? Ambot, uy. Ganahan lang ko nga perfect ko sa pananaw ni Sam. Girl, perfect na ka para niya. Naibaw baya kag unsa kanya ka love, di ba? Day. Mao, sige na. Make up your mind. Decide na kung asay sulubon ni mo, ana. Gwapa kay kasi mong gisaluran. Thank you. Lorna. Sam? Ngano niluhod ka? I love you so much. And I want to spend the rest of my life with you. Sam? Will you marry me? Of course! Of course, yes! I love you so much. I love you too. Sam, mga parentira lagi ni mo ang imong gi-invite sa atong kasal. Wala bis, mama. Nahibaw man ko. Pero si papa ni mo? Ay na lang ito kapila. Di mo kaya tumutong nga. So ayan lang na itong invite, good. Mas maayo man sad nang... Ayaw na nalagi. Sam. Yarang kaugalingon ang iyang gihunaw na. Huwag nga ita mahibaw kung nahinundo pa ba siya nga na si anak. Sam. Wa tay mahimo, ana, day. Kung dili gid siya ganahan. Ganahan man lang sa guguday nga malipay sis adlaw sa among kasal ba? Kana kung makalipay niya. Pero what if? Dili. Day. Mao nga ko pa nimo, no? Tumana na lang kung unsay gusto ni Sam. Aron dili ka mo, maoy mag-away.
Thank you. Thank you! Salamat! Nak, pila ka buwan naman mong kasado ni Sam. Wa paghihapon mo'y plano nga muhatag na mong apo. Sige man migsuway ma, pero wa pa man gihapon. Negative man gihapon ang resulta sa piti. Mao ba? Sige lang. Pohon, sa hustong panahon, ihatag ra kana ninyo sa Ginoo. Nya, unsa naman? Wa gihapon dong. Negative. Tawaton lagi siguro na to nga. Di tahatagag anak. Sam. Ayaw mo pagpakawa sa paglaom, oy. Salig lang, nak. Moabot ra lagi na. Sa tinuod lang, ma. Hasta ko rawad anak ko paglaom. Naluoy na pod ko ni Sam kay Muraga. Nadismaya na gyud siya. Nak, magtiayon ka mo. Kinahanglan nga na ay magpakalig-on ninyong duha. Dili mahimo nga kamong duha mo ay mawad-an og paglaom. Ma. Lorna, masahin ko sa Manila. O pila ka months. Okay ra ka din nga, ikaw ra? Wa ko'y mahimo. Trabaho man na. Una pala unta tay anak. Dili unta ka mag-inusara din Sam. Kaaya bayaan niya ako ra usa dinis payo eh. Mugawas na lang ko. Mangumpra ko. Bisura ba yung isa kayrong orasa, uy? Medyo late naman sad good. Tiuwan pa yun. Malasabi na ako. Miss, sakay dali. Kinsa may hindi na? Kaya paglingi-lingi. Dali ka, sakay na. Dili lang ko magpadili-dili. Kaysa mabasa ko sa uwan. Salamat, ha? Why, isa pa yan. Hi, Miday. Lorna. Nice to meet you, Lorna. Adto na ko. Here's my number. In case mo balik o nagkinahanglan ko bukuha ni mo, nara ko. Salamat. Sorry nga, karon pa ko manawag mo. Busy ko. Dada Sam, maligo na ta Sam. Oh. Kinsa to, Sam? Ogon sa to? Maligo mo? Nami sa beach ron. Ni unwind mi kadigat kay kapos trabaho eh. Sige na, adto na ko.
Nagduda ka ni Sam? O, day. Feeling na ko nagbinuang siya na ako. O ganong iya man sa kuno ng buhaton? Before manggod siya nilarga, nahibaw kong nahiubos siya kay wa pagyapon ko mumabdos. Basin og nangita na siglang babae dito. Hoy. Ayaw patakag pamasangil, day. Huna-huna Pagduda ra ng imo, wa ka ebidensya. Day. Na may babae nga nagsigig-sigit ni Sam sa mga tagged photos niya. Dili ko makabasol di mo, Sam, kung mangita kaglain. Wa ko'y ayaw ka pagkaasawa. Dili ko makahatag og anak ni mo. Kinsa man rong sakyanan man na ni Jaime. Nagunsa man na siya din eh. Husto. Mugawas ko. Para dili ko mabuang ang magsikunahon na di Sam. Sakto gina nga akong pag-abot, kay gusto kang magawas. Namasin naman lang ko nga makitaan ka. Mabuang ko magsigiguna-una sa kong problema ko nara ko sa bahay. Wano ko kay bangon siya akong buhaton. Tay pa. Nganong gihunong man mo ang sakyanan? Lorna, gusto kong maminaw ni mo. Gitutukan magukuni mo. May... Lorna. Pasakti ko, please. Pasakti ko. Kinuha ko. Nainahitabo na mo ni Jaime. Ngano nabuhat man to na ako. Nakasa ako sa akong pana. Siya sad bitaw. Nagbinuang man pa siya dito. Patas rami. Nagsukamang ko. Negative lang. Positive. Mabdos ko. Day, pauli na ko, ugma. Magkita to sa paborito na tong restaurant, ha? Mo-update ko sa oras. May importante ko isulti ni mo. Sige. May importante sa ko isulti ni mo.
kulbaan man ko eh. Nga nang kulbaan man ka. Tuo di ay, unsa man di isulti ni mo? Kaditsa. Kung dili pa ka makasulti. Ako na lang sa... Niyara di siya. Pa! Sam? Si Jaime. Pa, si Lorna, akong asawa. Day, akong papa. Papa? Lorna, sir. Nice to meet you too. Daghan kong na-realize sa pagtrabaho na ko dito sa Manila. Day, na-promote ko. O gusto na ko nga adto na tamamuyo sa Manila for good. Ha? O gusto na ko nga ma-okay naming papa sa di pa tamubalhin. Maong nangita ko pagi nga makitaan siya. Lami na kayo ang tuhog ni Sama. Pasaylo ako, Sama. Nakasao ko ni mo. Nagtuo ko nga nagpinuang ka na ako. Pero ako di ay mo'y nakasa sa itong kaminyoon. Pasaylo ako. Pero dili na ako kayang muatupang ni mo. Mas makaayo na to kung mupiha na lang ko. Pasaylo ako. Nahibaw ko nga mapasakitan rin ako si Sam kung mahibaw siya tinuod. Maong mas gipili na ako nga mubiya na lang. Sakit pa na ang naon. Pero masakitan kong makita nga masakitan siya. Dili na lang kutob. Ug dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.